kinaham sa mga kabatanunan karon, dili lang kabatanunan. Mga kinaham yung mga lalaki no, nga mga balbahutog kayo mo ba, mga tambaluslos kayo, mga talusi kayo mo ha. Muna yung mga kinaham, mga pakitag tutoy, Ginoo ko ambot lang pud ni ha. Sala pud ambot na lang gyud oy Ginoo ko makapanguros lang Jesus lagi ni mga kabatanunan karon. Pwede naman kung gumumusikat no nga kana dili mo pakita-kita sa inyong mga tutoy no. Sayang na yung mga kagwapa no. Kinahanglan na gid mo mga kabatanunan karon no nang mag-apil mo prayer meeting every Wednesday o Sunday. Then naapoy ka ng online fellowship siguro no, pangapil raw mo no, kay murag Ginoo ko murag mga satanas na ginagana sa yung mga hunahuna no. Kini po mga babayhanan ni ambot na lang gyud no. Oo, nisikat lagi mo pero dili sa minaayon na nga kuan style. Dili na maayo gyud. Noo ko. Labi na karon sa mga mod sa panahon karon, Diyos ko Lord. Nanay mga bata ga panghawid og cellphone. Kay syempre kita mga ginikanan sabay ba puta sa uso no, kay luoy ba pud atong anak nga walay cellphone. Di ba ginabalik kaya nga naslay Facebook. Kay syempre para man ma-connect sa ilang ginikanan, pero dili man kaya makita nig mga inani nga mga ambot ay murag laway, murag laing kayo kaya tutoy. Diyos ko dili man Ginoo ko kini tutoy nato Ginoo ko. Kuan kayo ni siya kanang precious kay ni siya dili ni ang nagpakita-kita. Ganyan po ko. Ginoo ko dai pag nang-apply ka department store dai, nang-apply ka o nag-promo baka ka so Ginoo ko malibat-libat lagi kaning hanger dai. Ginoo ko na pa mga Ginoo ko kalipay kay sa mga lalaki dai, mga tambalos-los o mga talusi dai. Ginoo ko dai nalabo moabot nagtuo lugar ka nga uni sikat ka karon nagtuo lugar ka dili ka maminyo pohon. Unsa na lay ka istorya sa imong mga anak sa imong babana pohon? Nga inaanak ka nag Ginoo ko agay ko gagita ba. Bitaw dahil sayang kayo imong kagwapa dahil wala ko sa nagbuot ha pero for the sake magud sa panahon karon nga daghan rape dapat likayan na kay usa magud na maka-trigger. English ba yan? Bitaw usa na sa dahilan nga mga kanang mo pakita-kita mo mga tutoy kanang mga syulat ninyo dili na pwede. Bawa Ginoo ko ni mga kabatan-unan ani mga kabataan karon gapanan-aw pagpuyo ra gud mo may pagmagkagud mo durian. Kinanglan na gini sila ipaampo og 5 kaamahan namo napulo ka Abi Maria napuno ka sa grasya. Abi lang, pangatulog na mo, mga talusi mo, mga bataan mo, ha? Pangatulog na mo! Mga tambaluslos. Let me